So mayong buntag no sa mga kigsuna nato diha kang Kristo. Mo-share na pud ta o mensahe sa pulong sa atong Ginoo. So natay mga nadunggan nga mga mensahe no, nga makuhaan nato og pagtulon-an sa atong kinabuhi. Nga bisan pa di ay mga igsuon unsa kalisod sa atong kinabuhi karon, wala man tay kwarta, wala man tay ginakaon, ang lisod kaayo mga igsoon ang atong panahon karon kung wala kay kwarta. Pan mga igsoon dili nato na di ay kabalak-an, ang atong Dios mismo nagsulti niana dili gyud nato kabalak-an kung unsa man ang naani ining kalibutan tungod kay iya man ni sa Dios ang tanan, wala tay ato. Gisultihan ta sa atong Ginoo nga unahon gyud nato pagpangita ang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Ang tanan mga igsoon igadugang ra gyud sa Ginoo. So pasabot mga igsoon, unahon gyud nato sa tanang panahon ang atong Ginoo. Sumay atong buhaton no, pagmata nato sa buntag, mapasalamat na daan ta mga igsoon kay dili man ta kamata kung wala ang atong Ginoo, kay ang atong kinabuhi gikan man sa atong Dios, gikan sa atong pagtrabaho. Dili man ta katrabaho kung wala tay kusog nga gikan sa atong Ginoo. So mapasalamaton gyud ta kanunay sa atong Ginoo. So dili lang gyud ay ta maigsuon nga kana bang maningkamot nining kalibutan nga wala ang atong Ginoo. Pasabot maigsuon nga maningkamot ta dinhi sa kalibutan, manrabaho nga dili na ta mangayo o pasalamat sa Ginoo. Okay, ingon niya maigsuon, unahon yun nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, kay ang tanan igadugang ra gyud niya. So kinahanglan magkinabuhi ta nining kalibutan nga naa gyud ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing. Kay matod pa maigsuon sa Mateo 16:26 gisulti din nga bisan pag maangko nato ni ang kalibutan, kung mawad-an ka og kinabuhi, walay butang o salapi mga igsuon nga atong ibayad aron nga mabalik pa ang atong kinabuhi. Tungod kay ang atong Dios dili man nato pwede bayaran sa salapi nga atong nagunitan karon. Tungod kay ang atong Dios wa man nagkinahanglan niana kanang mga butanga maigsuon, iya man na sa atong Ginoo. Dili nato na mahimong assurance sa atong kinabuhi aron nga mabalik. So walay kapuslanan maigsuon kung dato man kanining kalibutan na walay pulos kung mamatay ka nga wala ang atong Ginoo. Nasayod ta nga kung wala ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing no, makasinati gyud ta og silot nga mao ang impyerno. So bisag pobre ta karon, dili lang ta magpakawala maigsuon sa pagpasalamat sa atong Ginoo, kay say makalimot ta magpasalamat sa atong Ginoo. No, mapasalamat lang ta usahay kanang dunay mga birthday, dunay mga okasyon, maoray pagpasalamat. Pero sa matag adlaw ang ayan gyud natong pasalamatan ang atong Ginoo, tungod kay makaingon ka nga walay panalangin nga niabot. Tungod kay ang imong gihunahuna maigsuon, ang panalangin mora ang kanabang salapi, kanabang kwarta no. Mamnay ginahuna-una sa mga kadaghanan karon nga ang panalangin kwarta ra, pero sayop day na siya mga igsuon. Tungod kay ang panalangin sa atong Ginoo kanunay nato nang nadawat no. Dili lang nato mapansin nga duna di ay mas dako nga panalangin nga gihatag sa ato ang matag adlaw. Mao ang atong kinabuhi, panalangin na sa atong Ginoo. Mao pud na ang ato ang ayan gyud pasalamatan sa atong Ginoo, tungod kay duna pa tay kinabuhi nga naangkon matag adlaw. Tungod kay
Kung wala ang Dios, wala gyud tay mahimo.